Mga sakop sa Tipolo Urban Poor Dwellers Association kung natukda na masangil nga gihasi sa mga sakop sa Housing Urban Development Office kung hudo tulda nga ilang gipabarog alang unta sa press conference kaganiyang buntag gipangguba. Ano ang report? Ganin ang buntag miabot na masakop sa Housing Urban Development Office kunhudo aron pagguba sa tulda-tulda nga gituyo pagpabarog sa Tipolo Urban Poor Dwellers Association. Naitabo ang pinaglalis pipila ka minutos. Illegal lagi ninyo diri. Illegal ba? Tuan ni sa kuano. Numbaga. Ayaw. Ano man? Sir, palihog sir. Apan way nahimo ang tupda sa pagpugong sa gihimo sa mga sakop sa hudo. Dili ko ba? Ano man? Bijoy nyo. Kay kuan ba ni? Pabuto na ito ang katong igumag na mo press con, gumaon. Man, padayon man yun. Padayon guban. Matod ni Fabian Verhel, ang chairman sa Tupda Incorporated, nga midali-dali pagbiya ang masakop sa hudo pag-abot sa mga tigbalita. Apan gipang himakak ni Tony Pet Juanico, ang hepe sa hudo, ug si Sar Ilanan, Demolition Unit Head sa hudo nga nag-supervise sa pagguba sa tulda-tulda. Wala may magharas. Amo lang klaro nga wa say patukuron sa area kay napata sa site development. Nag-structure siya nga nagsige pag-ongoing ang atong mga proyekto dito. Muna delikado kayo magyabot o magdamba na sa ditong mga kuan, delikado kay sila. Midangop na si Verhil kang 6th District Congresswoman Lulipap Uwano Dizon ug mipasalig kanila nga mapaubos sa presidential proclamation ang luna nga dugay na nilang gipuy-an aron mamahimong ila na gyud nga kapuy-an. Kauban si Godfrey Relien. Ako si Alan Domingo. Balitang Bistak.